Basta na yung mga sponsor kaunta. Usa ni man siya kare? Fishball init man eh. Fishball. Pila man eh? Ang 5 ni. Ha may hanga ni Brad, kani Brad? Kare? 5 ni. Bayar ya. Fishball. Init pa di ay? Init pa eh. Ilaw na ta? Ayaw pagkuhan yung imo na. Ay imo na. Unsa ka man nga mag kawa bagi klaro ani niya ay. Bilang apa? Apa inti nang usa ka? Kuan. Jam. Ano ba yun ya? Ayaw ka doon na pagipainit. Wala mahal. Kanin pugo. 20 ni usa ka buok? 15 na lang siya kakot. Kag 5 buok. Wala. Kaon ko aning karender dapit. Painit ta. Ayaw na, unsa mga mag-init bago ni? Itlog sa pugo guys, itlog. Man kani siya tamis na eh. Kare. Kare, wa may hang. May hang. Kare lang suka daw. Tapos kare. Itlog sa pugo. $20. Ikaw na lang, ipila ito. Oh, no. Kau pa man pa. Why siyo, utangon lang sa nato. Ay naman, muni? Why siyo sa kwarta, utangon niya. Balik kung sunod buwan. Hindi man ka iko. Ano ito? Ano eh? Oh. Ako ano rin, baseball man. May ang kuhan eh, calamares. Ano eh? Oh. Calamares kay. Tapos dire. Nod ay toslob dire sa usa ka kuhan, duha ka toslobanan. Ayaw nga. Eh? Ada orang tidak. Apa yang biasa? Kayak mobil biasa terus masa orang. Kau sa business mo? Nggak lang. Unsa man nga barangay? Amerika. Amerika. Oo. Nga, copyright mo putang numero